Sugat na mo guys. Ay naman mo guys. Pas-pas binasagsikan. Open the door. Sige, sikat na nak. Sikat na. Wala ko ba, mami? Tara, let's go na. Sikat na. Ito na mami nak. Yan ikuan siya, hiwi ato ng pagkita na po dito nak. Dito na ito, hiwi ang kuan nak. Yang lancer. Ah, gini ha? Kuan ang balancer. Wala pa rin si Yumi? Wala pa. Tuwa ko nga, tuwa mi nga na, yuli na. Gani kay di siya magpakusog dagan. Kusog mi nagpadagan. Nagani man yung gigamit bike pa ni Gumi. Ang pangalan niya. Gani na, wala na ni kuan ang balancer na kay niluag na. Abot na kaganina rin mo nag-bike na na. Happy ka na kung enjoy. Sige. Pagutan sa nato ng balancer na kinilihok na. Sige na. Dito na kina na si mami. Sulod na. Balik na. Balik na na. Nas. Oy, balik na diri. Kasi nasakyanan ba? Tara. Kasi nanay yung tawag ka nanay yung. No, isa na na. Ah, marag na si ate. Si ate na. Si ate to. Patuwarin nyo nak. Kumara, kiyumi nak. Sige na, pag-bike na. Uy, nasakyanan na. Ikaw. Pantay tiha kay mukha ng balancer tiha. Hindi lang kay mukha ng balancer kay ato nang tanang pagutan. Di, tama rin na yung sikat nak. Di mo na paspas. Tanaw. Pantay ha, bisag na sakyanan nak ha. Padaol saya gamay kasumi. Bisag na sakyanan ba? Directly open the door. Dancing like no one is watching, love and laughter. There's no time to stop. Right now we are alive. Let's take advantage and take that day.
Sinay ha, kaya sinay nag-bike mo. Wala pa sila ate dito. Oh, hinay. Hinay. Hinay ha. Kaya pagutan na ito na yung mga hanggang. Sulod na dito ha, kaya pagutan na ito. Iniluag ang mukha niya, balancer. Oh, baba na. Baba na. Oh, baba na. Oh, baba sa. Sige. Baba sa. Isa nagpasuot mo na. Ikaw na magpasuot. Pasuot na na. Oh, good ay. Oh. Uy, isa bisin sa kiran ba? Wala pa sila ate. May sa kiran, wala. Inay, nunuran lang, nunuran. Derek, sunod rin tate. Derek, sunod rin ta. Rali naman nak. Nak. Dali naman, halina. Halina. Halina nak. Dancing through the Okay, init rhythm na. like there's no tomorrow. Kasi nag-iinit di guys, no? From highs to lows, I'm embracing the sadness. Life is full of twists and turns, you know it's true. Oh, tara na, sulod na mo. But when unexpected sulod na. surprises arise, I pray. Sunod rin tate, nagulat-ulat, biti. Nag-message mo sa Viber. Message yung dagang, yulat ka na. Uy, sulod sa dito ate. Sulod sa dito ate. Go, sulod na sila. Go. Sulod sa dito, Bi. Walking on the street, Bi. feeling so free. Bi. Sulod sa dito. Everyone is a gift. Oh, sulod ko, ikaw nang isa dali. See, oh, Sulod sa tabalik ko. Gila. Eh, punta pa si dati. Okay ka mo. Nak, kuhay mga hon, nak. Nak, kuhay mga hon. No. Uy, kaya yung pa rin dating bike niyo mo. No, guba na oh. Hapit ka tumba na. Ayaw dyan ako na ni. Tara na, let's go na. Uy, ayaw dyan ako, Bi. Magkuha sa kukulos dito. without regret. Sige na. Sige na, Bi. Bi. Ayaw dyan ako tulog. Ayaw dyan ako ng ano mo balancer kayo. Nak, ano mo sudan, nak? Chicken? Chicken manok? Ano sa'yo mo sudan di ay? Feeling good, Sabi ko chicken manok. feeling good. Every day and every night. Big, Life is a wow, journey full sarap. of spice. Yung sa luto. Gotta savor Oh, tara na, kauna ko dari, Bi. Napa dito. Napa, tara na, Bi. Kauna ko, Bi. the corner. I can't predict, I can't pretend. Just how Kauna, to lata make ko ah. them yours. Lata ko dyan, Ayaw ilag. Open the door. Dancing like no one is watching, love and laughter. There's no time to stop. Right now, we are alive. Let's take Yummy. that. Gilak niyo ba si Daddy? Sige na. Sige na, dito na. Ito muna, kay Atsoy mo na, eh. Sige na ba? Ano na, eh? Make the most of life. Getting lost in the flow. Juga yung mabubuha na ginagamit ako lang ang bukas. Ay, salamat. Guys. Ay.